Nabalaka karon ang mga tricycle driver sa dakbayan sa Talisay kung unsay ilang kapainan kung ipatuman na ang kamanduan nga magdili kanila nga makaagi sa National Road. Si Chelo Valiana sa report. Mukapin sa 5,000 ka mga tricycle ang magpundo sa Tabunok Public Market. Sila ang muhakot sa mga pasahero nga gikang mangumpra sa merkado o ihatod sa nagkalain-laing barangay sama sa Lagtang, Puok, Bulakaw, Linaw ug daghan pa. Ang ilang terminal nahimutang sa ubos nga bahin sa Tabunok parking area ug mudumdum na lang ang mga pasahero sa ilang gipunduhan. Isa ang biyahe sa Bulakaw, makakuha man sa sila, ma-pressure man sila kay naman sa biyahe sa Bulakaw. Nga po, upo sa lisod sa kay ato badasok bitanan sa Sidro. Nya apektuhan yun among pangita na bus kay among pasahero ari man yun magikan. Kay ug ato may wa may parkingan nya magkutuyok mi nya daghan mi kay mi mag-traffic sa mo. Ang gihimo ni sa una ang among access road gikan dinhi mananga padung Sumbriya. Mao na gihatag karon og ila na implement 40 man dako gyud para laes ang uban. Nasayod na si Jerry de la Cuesta, traffic enforcer sa City of Talisay Traffic Operations and Development Authority kon City Toda, kabahin niini. Apan wa pa sila'y nadawat nga kamanduan. Pagkikistorya ko nila sa dako gikuno kay luoy kuno kay lagay dugay na kay panahon nga karon pa sila yung nani nga wa di lakagig highway nya ang ila kuno panginabuhi. Gahapong adlaw, nakigtigom si Mayor Samsam Gulyas uban sa mga barangay kapitan aron hisgutan ang labing bagong kamanduan sa Department of Interior and Local Government. Mitambong sa tigom si Liza Fernandez, City Legal Government Operations Officer sa DILG Talisay City aron mo pasabot sa labing bagong kamanduan sa DILG. Hinuundaan ng biangkon si Fernandez nga usa sa suliran unya mao ang kahimtang sa mga tricycle nga gikinahanglang moagi gayud sa National Road aron mahatod ang ilang mga pasahero. Mausab kini ang susamang suliran nga nakitaan ni Konsehal Josefina Conchal, Federation President sa Association of Barangay Council sa dakbayan sa Talisay nga angayang pangitaan ug kasulbaran. So mo na angay istoryahon na mo karong hapon unsay among buhaton amo pangayuan sad ang DILG ana si Ma'am Liza unsay maayong buhaton ana. Uban ni Renante Quinones, Chelo Valiana, Balitang Bisdak.